Sa epekto sa ulan, yung mga kasama si Sir Franz Irag, ang Information Officer sa Office of Civil Defense kan OCD 11. Sir Franz Irag, maayong buntag. Yes, ma'am Renz, mayong buntag kablimo o sa tanapig paminaw sa DSDC Iron Davao. Yes sir, unsay inyuhang initial monitoring po sa walay undang nga pagulan gikan pagyud kagahapon hangtod na lang karong buntag sir, wa gyud undang. Lagi ma'am, no? Murag, tibuok, Region 11 yun, kasinataw kaning padayon nga pagkulan, moderate to at times heavy rains, no? All throughout Region 11, and base sa atong initial monitoring, no? Sa gabi, particularly in Davao de Oro, doon na yung mga na-monitor na ito, mga pagbaha o pagdahilo sa yuta or landslide in some areas of Mawab and Maragusan, Davao de Oro. And base sa ito ang initial na consolidated data in terms of mga affected families, labi na ito mga na-backwit na ito. No? So, doon ay 27 ka pamilya na barangay Andili. 7 ka pamilya sa barangay Nuevo Iloco, 2 ka pamilya sa barangay Bawani, o 11 ka pamilya sa barangay Nueva Visayas, Kentanan sa Davao de Oro, sa Mawab, Davao de Oro ng municipality, no, o adunay 5 ka pamilya sa New Bataan, o 7 ka pamilya, 207 ka pamilya sa barangay New Dawis na Bunturan, all in still Davao de Oro ni tanan membranes. O aduna na po yung mga kalsada, particularly mga national roads na ito not passable as of this time tungod sa mga nahitabo nga pag-landslide, particularly in Daang Maharlika, Kamungkayo. All 6 lanes are passable, and katong Maragusan na Bunturan Road na ito, no, nga ilado gud ni siya nga pag adunay kusog o sagunsong nga pagkulan, landslide prone area gud kini, and it's a national road. As of this time, dili siya maagyan because of landslide incident pamplan. And in terms of suspension of classes na to, no work and class suspension, Davao de Oro, all LGUs nag-declare na og class suspension in all levels. Davao del Norte, work and class suspension in all levels. No? Province-wide, and of course Davao City, no? And some areas in Davao Oriental, particularly Lupon, Baganga, Katiil, San Isidro, and sa Davao Occidental, San Pamarillo, ang nag-declare pa lang po og suspension of classes. Yes sir. Opo. Ang naabay sir sa inyong initial monitoring, nabaday natala nga mga dagkong damages or kining casualties po? Sa karon ma'am, wala pa tayo nadawat of any report sa casualties, no? Doon natin na monitor po karon through social media postings ni Mawab MDRRMO. Doon na hitabo nga landslide sa barangay nila dito, no? Doon ay balay nga partially damaged, but fortunately wala may reported casualties ang Renz. And in terms of damage assessment na to, particularly sa itong mga lifelines, roads, bridges, no, wala pa tayo nadawat na reportan na as of this time, status pa lang kung passable or not passable ba. Yes sir, salamat sa Ginoo. Unta, wa tay matalang casualties sa epekto sa pag-ulan. Sir Franz, inyong pahinumdom ngadto sa publiko sa nagpadayon karon nga pag-ulan dinhi sa Davao Region. Yes ma'am, kami sa OCD ma'am, no? Of course, inubanahan sa ato ang mga urgency number agencies o mga local DRRMCs nato in all levels, province, city, municipal. Labi na katong mga nakasinati karon sa tagunsong nga pag-ulan sugad kagabi. Tungod kini sa epekto sa shear line, no, nga weather system na tuwang nasinati all throughout Mindanao, and particularly including ang Davao region nga nakasinati ang epekto sa shear line. So padayon namang pagpahimangno sa panag-aksyon nato diri sa labi na katong mga nagtuyo sa mga bahaonon or mga landslide prone areas nato na makigalayon kanunay sa atong mga local DRRMCs sa sulod sa barangay level, no? O garon adunay 24/7 nga kahibalo, may tungod sa unsa na ilakat sa panahon o labi na kung aduna na ipatigayon nga preemptive evacuation sa matag barangay sa mga ilado na to na landslide o flood prone areas. Mas maayo nga tumanon kini sa atong nakaigtunan, no, kay kita nagapaninguha
nga ingon aron panahon sa aduna time experience nga mga daot sa panahon paguntod na pag-ulan o adunay posible nga mga landslide pagbaha nga mahitabo aton ginapangikamutan nga dapat walay makalas na kinabuhi sa itong makaigsunan dito sa regional level. Yes, sir. Salamat kayo, Sir Franz, sa pagtubag sa amuang tawag ug sa latest update sa epekto sa pag-ulan karon. Amping mo, Sir Franz. Yes, ma'am. Ang pingitan tanan kanina yung mangingitan sa paraan. Ato nakauban mga higala, Sir Franz Irag, ang information officer sa OCD 11.